Ang pagtulunan mahitungod sa panagbulag sa magtiayon. Mateo Kapitulo 19, 1-12. Human sa pagpanudlo ni Jesus ni adto nga mga pagtulunan, mibiya siya sa Galilea ug miadto sa mga dapit nga sakop sa Judea tabok sa suba sa Jordan. Daghan ang mga tawo nga misunod kanya, ug gipang-ayo niya sila sa ilang mga sakit. Anya, may mga pari nga miadto asab kanya. Nanggita sila og pama-agi aron ikasumbong nila siya. Gipangutanan nila si Jesus, gitugat ba sa kasugoan nga bulagan sa lalaki ang iyang asawa sa bisan ansa nga hinungdan. Mitubag si Jesus, wala ba kamo makabasa sa kasulatan nga sa paghimo sa Dios sa tawo gibuhat niya sila nga lalaki ug babay. Anya mingon ang Dios, mao kana ang hinungdan nga biyaan sa lalaki ang iyang amahan ug inahan ug muipon sa iyang asawa, ug silang duha maimong usa. Dili na sila duha kon dili asa na lang. Busa dili angayng bulagan sa tawo ang gihiusa sa Dios. Nangutana pag-usab ang mga pari kanya, nganong mingon si Moises nga maimong bulagan sa lalaki ang iyang asawa, humanya kini hatagi ug kasulatan nga magpamatuod nga sila nagbulag na. Mitubag si Jesus kanila, gitugutan kamo ni Moises nga bulagan ninyo ang inyong asawa tungod kay gahi kamo ulo. Apan dili kana mao ang plano sa Dios sukad pa sa sinugdan. Mao kana ang hinungdan nga muingon ako kan inyo nga kon ang lalaki makigbulag sa iyang asawa nga wala manapaw, ug anya magminyo siya og laing babay, nakapanapo siya. Ug ang makigminyo sa babay nga gibulagan na napaw asab. Anya mingon ang mga sumusunod ni Jesus, kon mao kana ang kaminyoon, maayo pa diay nga dili na lang magminyo. Mitubag si Jesus, kini nga pagtulunan dili madawat sa tanan gawas sa mga tawo nga gihatagan nini sa Dios. Daghan ang hinungdan kon nga nung may mga lalaki nga dili maminyo, ang uban na tawo gayud nga dili maminyo, ang uban dili maminyo tungod kay gikapan sila, ug ang uban dili magminyo tungod kay ilang gipalabi ang pagpanglimbasog alang sa gingharian sa Dios. Busa, ang makadawat nga siya dili magminyo, dili na lang gayud magminyo.